Sa mga balay ug daw 800,000 pesos nga danyos natala sa managlahing sunog sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Baga og itom nga aso. Kini ang kuha sa cellphone video sa usa ka netizen pasado alas 11 adlawng Martes. Ginalamoy na diay sa kalayo ang upat ka mga balay sa Villa Verde, Barangay Balulang sa Cagayan de Oro City. Gisaka sa ikaduhang alarma ang sunog tungod gama sa mix of light materials ang mga balay sa palibot niini. Human ang halos 2 ka oras na deklara kining fire out. Sa aerial video, makita ang kadaot nga gibilin sa sunog. Samtang alas 12 sa kadlawon adlawng Miyerkules, miulbusab ang sunog sa Zone 12 Barangay Patag sa Cagayan de Oro City. Diin unom ka mga balay ang naugdaw nga gama gihapon sa light materials. Hinungdan nga paspas mikaylap ang kalayo. Ang 2 ka mga insidente sa sunog, usara ang posibleng hinungdan. Ay mga anggulo nga gitutukan sa atong investigation team. Usa sa mga anggulo niya na is kining sa electrical related incident. So but kana subject nga pagasutaon pa kung makakolekta og mga makakolek atong investigating team dito sa fire scene to support as to the findings. That's the time na makapagawas ta og kining unsag ma-disclose na to kung sa ginungdan. Ang 2 ka mga insidente mitala og 800,000 pesos nga structural damage. Gibutyag sab sa Bureau of Fire Protection nga ubay-ubay nga insidente sa sunog ang ilang natala sa bulan sa Abril kung itandi sa bulan sa Marso. Kini tungod matud pa sa kainit sa panahon. Sagad sa ilang mga narespondihan, bush o grass fire, busa nagpahimangno sila sa publiko nga likayan ang pagsunog sa mga ugang dahon aron malikayan ang maong sunog. Naamagutay balaod karon nga nagbawal sa kining mga ingon ana nga mga gapanghimon sa atong kaigsuonan ang Republic Act 9003 anti-burning law. So ano lang ilaha lang nang i-familiarize, so kailangan makahibalo sila ana aron sa ingon nga dili nila himuon kay kung pananglitan magud pod makuton ak sila maaktuhan nga tinuyuan nila pagsunog. So naaman sila pananagutan sa atong balaod. Kauban si Jade Gavas sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa At Home with GMA Regional TV.